Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Ate, wa kita'y mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes og pitsa 12 na buwan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagan pagtaga ng mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, din hilamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mga higala, pagpusil patay sa usa ka CPA lawyer sa Sacris Road, Barangay Bacilid, Dakbayan sa Mandawi kagahapon sa buntag. Nakuhaan kini og video. Straight to the point. Makita sa video nga gisundan siya og riding in tandem. Pag-abot sa crime scene, gisikitan ang iyang sakyanan og dayong dulit ang pagpusil ngadto sa maong abogado. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mga higala sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Gisusi karon sa kapulisan sa Mandawi kung wa bay kalabutan kini sa iyang trabaho isip large scale examiner diha sa BIR ang pagpatay ni ini. Straight to the point. Nasayan kini may gala maong CPA lawyer sa mga large scale taxpayers aton hitagag pagtagad rubutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ni isip nga sulbad na ang pagpatay sa usa ka 24 anyos ka babae diri sa may Karita, human ang suspect nga kanhira usab iyang hinigugma, iyang ex nga ni surrender kini ngadto sa kapulisan, human niya mahigala gidunggab o gimartilyo ang iya mga higalang kanhi hinigugma. Straight to the point. Tungod kini matud pa sa grabing selos. Sus Ginoo ko, ato ni tagag pagtagad lumuntaga mga kaigsunan sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nasubraan ning ang selos mga higala, no? Unya nagkabuwag na sila, gusto siya makigbalik mga sukintig paminaw. Pagbalik pa mga higala, nagdasag bouquet, nagda mga higalag chocolates, nagda mga higalag ubay-ubay to nga buwak ang gida. Pero di naman gyud makigbalik niyang babay. Wa naman gyud. Di na gyud mosugot ang babay. Ngani ang iyang bouquet gilabay pa mahigala sa babay didto sa bintana. Straight to the point. O siguro nasuk-an ni mong lalaki, wa sa makadawat mga sukitig paminaw. Inungdan nga iyang gimartilyo ang sa iyang uyab. Straight to the point. Kuyawan ng hitabuah. Ang luoy kayo mga higala, ang anak nga 6 years old nga na-trauma in town, natulala in town nga naa nakakita sa diha may galang gimartilyo o gidunggab ang iyang mama. Straight to the point. Kuira lang sa mga nangaon ron mga kaigalaan, paitang hitabuah mga sukintig paminaw. Katanig pagtagad o butaga sa atong pagaban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin kadtong babae nga didto mga higala luoy atong babayhana na trap dito sa taas, may gani mga kaigalaan kana kinini ang sa sunog ba tus Dakbayan sa Mandawi, tulo ka anda na nga building sa report ni Radyo Man Paul Lauro katong atong na report mga sukitig paminaw. Bida dito sa taas mga kaigalaan, iya pong gisiguro gyud og luwas mo ning maong full mami mga higala nga iya yung giluwas ang iyang iro, no? Iyang giitsa mga higala, giuna gyud niya mga kaigalang luwas ang iyang mga binuhi, ang iyang mga pets. Una pa niya mga higala giluwas ang iyang kaugalingon. Straight to the Karon point. tagaan sa pasidungog sa Mandawi City Council gumikan mga kaigsunan kay nakaluwas sa kinabuhi sa duha ka mga iro. Straight to the point. Kanya daghan pa gyud mahigala mga pet lovers nga nakadaig niya, mga pet organizations nga gusto po mahigala mohatag og pasidungog ngadto ni ining maong babay. Straight to the point. Tagantanig pagtagad rubutaga mahigala kay diya sa mga kaigalaan ni anang maong dapit na interview to ni Radyo Man Paul Lauro. Kadtong mabayhan na mga sukintig paminaw, umangkon tos tag iya mahigala ining maong
kining kumpanya nga naa diha mga kaigalaan ana mao nga building. Ato ning tagag pagtagad mahigala kito si Emily Maningo. O ato ning tagag pagtagad sa H&E Industries Incorporated. Umangko ni tag-iya mga sukit tigpaminaw. Unya siya maoy diha gyud pagkasunog. Atong balikan unya taud-taud mahigala tong interview ni Radyo Manpulauro. Kaduhan niya ni ma-interview mga sukit tigpaminaw. Tiganta ni pagtagad rumutagas tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin umagad ni Cebu Governor Pambari 4 nga si Dr. Janos Vizcaino ni pasaka og kasong cyber libel ngadto mga higala sa parente ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Kining parente sa kanhi Gobernador mga higala nga parihag yung apelido niya. Di ko nalingan lang niyang first name mga higala ron di mo sikat. Ato lang ni mga higala iyagi kataw-katawa mga sukit di paminaw. Ibawsan ron og pasakag kaso. Kay sa man mga higala mo salasigi lang pasakag kaso. Ngadto kang Governor Pambari 4. Ala, sa usa ka buwan god. Awa pa kabot usa ka buwan, tulo ka kasong gipasaka. So karon mga kaigalaan medyo nakunahuna sigurong kampo po ni Governor Pambari 4. Masige ang tagdipinsa ni. So baos po sa pasaka. Mura ni may galag sa boxing pagi. Counter puncher ni mga higalang ilang kampusad. So karon daw doon na mahigalay pagbaos po do kaso. Kay matod pa mahigala. Di ba sa di basta-basta makigilan kay usagon ni ka doktor mahigala of medicine. Ang umagad ni Governor Pam. Bana ni sa iyang anak nga ususab ka doktora. Yes, Dr. Janos Vizcaino mahigala. Nga gihulagway ni Vizcaino nga malisyoso kayo ang komentaryo. Ang komentaryo mahigala diha sa social media niadtong parente mahigala ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Ang komentos mga tao makaingon lang gyud mga kahilwa pag gyud taon makadawat. Nga pildi na siya mga sukit tig paminaw in taon ang iyang parente nga si Governor Gwen. Straight to the point. Sports lang no. Naman tay eleksyon kay kun man ta kining demokrasya man ta nga nasod. Eleksyonon man gyud na. Otherwise dili na ni demokrasya. So demokrasya man tagaan magigayon ang katawhan nga mao mo pilig leader. So sa dugay nga kapanahonan sila kamo may nagdumalas Kapitolyo karon gusto po musuway ang mga subuanon og serbisyo publiko sa lain pod mga higala nga tao. Lain nga apelyido nga dili gyud mga higala gani gikan sa pamilyang politiko. Straight to the point. Karon mga sukid di paminaw kay naaman naka-performan, si Governor Pambari 4 kung sabay sa intawon may galas gobernador. Bag-o pa na mahigalang naglingkod pagka-gobernador. Na timingan pa gyud nga duna mga higalay mga dagko nga mga katalagman atol sa iyang administrasyon. Pero sakto tong giingon ni Governor Pam sa ding ato na interview nga basig ituyo sa Ginoo nga ako'y gobernador karon. Imagine ka on a timing gyud nga say gobernador manghigala ining panahon nga naa sa kalisod ang probinsya. Kay si Governor Gwen pa mo ay gobernadoron, bida di ko imagine maninghag man nanto. Straight to the point. Why makatingog? Kabantay mo provincial board na bagay bisag gamay ik na lang wa gyud. Ngano man maninghag man. Karon mahigalas Governor Pambi, sa gyud mahigalag, nakita mo sa lihok sa gobernador. Perti mahigalang pagtubag sa mga alarma, nag-una mahigala. Bagyo katong linog didto dayon sa Northern Cebu, pag bagyo mahigalab, naadayon. Pero himuan pa gyud sa mga kagalaan ng gobernador. Straight to the point. Dili sila gusto mga sukid di paminaw nga maka-perform. Kay katawhan nakakita naman nga kanay may sakto nga serbisyo. No? So, pangitaag pamaagi gyud nila mga higalang samok-samukon, kanigin anay mga higalang kaso-kaso bisag way hinungdan kanagulang dunay picture mga higalang nga sa SWAT uniform ay man og nag-uniforme na si Governor Pam in taon nga dito sa publiko. Ang giingon mga higala sa elements niya sa revised penal code nga nagsulot kag uniforme imo gisulot sa publiko ngano man crime against public interest na. Ang atong concern ba nga di ta gusto na impostor kay panalitan mo sud kag bangko magdaka mahigalag rifle nya police uniform di mo natural pasudlon ka kumpiyansa manghigala ang mga gwardiya. Pero kung musud kag bangko mahigalang gasibilan ka gadakag armalite rifle siyempre dali kang mailhan. Manan di pwedeng impostor ba't kani wa man maghimong intawon mahigalang gobernador ana. Straight to the Pero point. kila lang basta kay do na mahigalay ko bisag way hinungdan hala kaso wa ra kabot sa kabuan tulo ka kaso ang gipasaka. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mga sukitig paminaw karon baos. Ni baos may galang kampo nga Governor Pambari 4 aron na counter punch ba.
Kagata ni pagtagad rubutaga mga sukitig paminaw. Mo ni nga kining parente sa kanhi gobernador nga maoy usa nga pildi niya. Straight to the O point. dunay plano makaigalaan nga mobalik. Mo rematch mahigala katong kanhi gobernador. Musamot nga maglisod. Kay number 1 si Governor Pam nakapakita na mahigalag maayong performance. Ikaduha, kining iya mahigalang parente nga mo'y nakapildi niyang usa nakapildi. Hala karon padayon mga higalag yapon sa iyang kalaki. Yang sa man, unsa may masulti sa mga tao, kayo dili gyud mo pwede makabalik. Inana man mo kabusado. Sige gini mo pangkiha kani adto, naa pa mo sa pwesto. Antod karon nga wa na sa pwesto, hala sige gyapon kaso. Straight to the point. Unsa man na harassment nang sukid tig paminaw. No? Harassment. Aron lang gyud mga higala nga matandog si Governor Pam, inay mo serbisyo, matandog ka kinakaidaghang mga kaso mo nang akong unsolicited advice. Focus na diya, serbisyo lang sa mga subuanon. Ipatubag na imong mga kaso nga gipasaka. Karon ibawas po mahigala pasaka kaso. Sige ka na. Pag kinihaay mo din na. Straight to the point. Pero kana ba usa ka pagsamok-samok bitaw? Tagain yung chance nga mo serbisyo gobernador dili kay samok-samokon. Aron lang gyud manghigala sa tuyo nga dili maka-perform kay aron nga ipahibawas mga tao tanawa wa gyud ayo ang gobernador. Gumikan kay gisamok-samok dapon manghigalay provincial board wa gyud katingog panahon mahigalang gobernador gyud nabago toy gihimo nga nitingog ang provincial board. Katong bagyong audit, duna mga higalay kwarta. Pila to mahigala ka milyon mga kagalaan nga alang sa mga biktima sa bagyong audit na balik sa National Treasury. Kay di mo sugot mahigalas Governor Gwen nga dili sa may muhatag. Straight to the point. Na-interview ba tayo ng NHA, anak? So nabalik mga higalas National Treasury. Kaluoy sa mga biktima sa bagyong audit. Murabag, katos Gobernador Gwen Garcia kaniadto, bahala na gway madawat ang mga tao basta kay dili sa musikat. Way ban. Bahala mo. Paugat tong iya mahigala. Kisa may masakripisyo ang mga tao. Straight to the point. So karon gisuwatan ni Governor Pam ang NHA nga kung mahimo ibalik lang ninyo. Balag ayaw ipaagi nako. Ditso niyo hatag sa mga tao okay ra gyud. Mo ni saktong leader. Dili kay para nimo. Ihatag lang sa mga tao. Total mga subuanon na sila. Bahalag ayaw na lang kog i-acknowledge. Ditso ninyo kay maumay inyong patakaran. Mo ni sakto. Katungang guhin kay yari ng kwarta yari. Kay siya may muhatag dito niya ipagi pa niya to yang card mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Sakripisyo ang mga tao. Karon tanawa ang si ambulance sa dugay katuigan wa gyud si ambulance mahigala kinahanglan man ang ato mga isla nga naay si ambulance. Ug imo kung patuuhon ang mga tao sige lang kana may Black Hawk. Ug ang mayor siguro dito mayor siguro sa Camotes, one of the towns in Camotes mo'y masakit. Pwede ka na nakuha og Black Hawk. Pero ka na mga ordinaryo Black Hawk na helicopter, my God. Sulti lang tayo tinuod ba? Real talk lang ng ato. O ordinaryo nga tao diya, kuhaon ka helicopter, may Jesus Christ. Straight to Ayaw the point. tag-istoryahe, anak. Sus kadugay ang panahon. Dugay sa lingkod sa Kapitolyo, wa gyud manghigalay si ambulance. Kanang Bantayan Island nga padong sa mainland, kanang Camotes padong sa mainland. Ngano kinahanglan man ang si ambulance because di adre ang mga expert sa Cebu. Ug dunay mga sakit nga di na madadi nalian, di Vicente Soto dire. Di adre ang mga private hospitals. In fact, kanang mga taga Mindanao, taga Leyte, taga Bohol, ug uban pa ari na sa Cebu tugpa. Samot na kanang isla pila may capacities lang hospital. So ubuin ka mga expert bisag butangan pa na ni Governor Pam dihag mga doctors pero dili kalimot ang mga eksperto nga daghan o mga equipment nga daghan di agyod sa syudad. Mo nang itabok na dire. Sa dugay katuigan wa gyud si ambulance. Straight to the point. Karon nga naanay si ambulance, aghimuan lag isyu mahigala. Sa may gusto ninyo nga aron ang taga Camotes wa gyud? Mabalaka mo nga naay si ambulance nga mahatag si Governor Pam? Nga musikat siya dito sa Camotes? Straight to the point. Bida na manghigala ka na bang pamulitika bitaw nga kuan? Bahala na ang taga Camotes, wa mo si ambulance. Bahala na mo basta kay di lang gyud musikat ni si Pam. Babagan gyud. Inana ning klasiha sa leadership mga sukid dig paminaw. Straight to the Ang mga point. tao may masakripisyo. Kamo, taga provincial board, tabangin ninyo. Tabangin ninyo nga mabutangan og si ambulance ha. Og doon na mga kuwang daha. Tabangin ninyo. Nga mahatagan yun na. Kay kaluoy basad sa katauhan mga higala dito sa Camotes. Straight to the point. Aron lang yun mga kagalaan sa ilang gusto nga ilang babagbabagan nga dili mahigala way accomplishment si Governor Pam. Ilang babagan mahigala ng si ambulance. Ala, question. Now, nga ko ba? Kamo may dugay sa Kapitolyo.
Kamauman ka mo anak mga proseso gikan sa bidding padung tanan. Ngano man yo himoa? Straight to the point. Inyong tang gihimo kaniadto pa. Straight to the point. Ha? Wa ninyo himoa. Suwa mga higala, luoy ang katawan sa kamutis. Karon nga naa na mga higalay nakauna-huna anak, karon nga naa na mihatag og priority anak, inyo sang babagan. Straight to the point. Lakiha dito, kiha dire. Sang klasiha mga sukitig paminaw. Kantanig pagtagad robutaga sa atong pabanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin sab mga sukitig paminaw, ang Commission on Audit sa laing bahin kun kuha ni question karon sa 8.3 million pesos nga bonus alang sa kapin 400 ka mga officials o mga empleyado sa Karkar City Hall. Straight to the point. Matod sa kuha, ang maong benepisyo na kalapas kini sa National Salary Law. Straight to the Ato point. sining tagag pagtagad robutaga sa tupaban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Sandigan Bayan deklarar ni kanhi Kongresista Saldico nga fugitives in justice. Ingon man ang tulo ka opisyal sa SunWest Incorporated og ni Mando nga kanselahon na usab ang ilang mga passports. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan mahigala inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM